Putdan ako istorya. Tabang. Naikwento akong si tatay sa una ba? Kanang kuan about kuan about magigsuon. Na sila'y ginikanan nga ng palainom ba? Then sugarol then kahuman pag muli na sila balay mangulata manguba og gamit na ba, then mangita na ng pagkaon. Then kanang mga bata maskin inanay lang ginikanan mga buutan nga bata ba, dili kabalo mo sukol-sukol na ay gina-honor nila yung ginikanan maskin nagkakulangon ilang mga ginikanan sa ilaha. Inana sila ka may gugmaon sa ilahang ginikanan. Then kuha na sila lakig bahay magigsuon murag Hansel and Gretel good na. Then sa kadlaw na gikan sa uli ang kuan ilang mga papa. Then ang mama kay isapot kay napildi man sa tongit. Then ang papa ni ang bana papa nila kay hubog-hubog siya, then pagtripod napildi pud sabong na sugal. Pag uli syempre pildi kasi malipay so gisapot yung gikanan. Then moto wala na ko'y pickaxe. Then human pag uli nila singka rin sila, kita rin silang anak, tawag siyang anak, naman rin mo ko na din ingon sila nga paghukad mo ay mga onme na siya anay lang ginikanan. Din sila nga mabutan nga anak wala pa gani naka human og singkay lang ginikanan, nakaandam ng pagkaon sa ilahang inahanog amahan. Bali, grabe respeto ba? Respeto? Gahiya. Grabe respeto. Then, moto, ning kaon ilang ginikanan. Then, sila pod kay patulong na unta